Ang common nato nga debosyon kada first Friday sa buwan sama ni karon sa ganina ang Sacred Heart, ang balaan na kasing-kasing ni Hesus. Niya ang tumong ni ana i-intron pagani na nato no sa mga balay niya na sa day na debosyon na Alliance of Two Hearts, kay ang Sacred Heart of Jesus pariha raman sa Sacred Heart ni Mama Mary. Niya ato nang gi-practice, niya gipang-intron sa mga balay ana. Ang pangutana dinhilang daan sa Pilipinas niya international man na nga debosyon, dinhilang daan sa Pilipinas kusog kay na siya, pero mura magsige lang tag-away, no? Mahuman na lang ang eleksyon, di man mahuman ang kompetisyon. Kana bang di ta kadawat nga ang resulta sa eleksyon mauni, daghan ang dili mo dawat nga unta pulos man nag-ila sa Ginoo, nag-ila sa labi na gid sa Sacred Heart, di ba? Ngano ka na ibaw mo? Kamo na lang niya itubag na assignment. Nga kung gamayng tubag na adinhi sa atong ebanghelyo kaning Mateo 16:24 to 28. Timan-in ha, Mateo 16:24 to 28. Ni adinhi gisulti ni Kristo unsa daayning tinuod nga pagsunod kaniya or pagdawat sa iyang mahal nga kasing-kasing. Matud pa niya dinhi, ang buot mahimong akong tinun-an kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Para nako mauni ang number one problem nato karon, kay di kita ganahan mosunod aning maong pagtulun-ana. Kinsa dinhi ang mosunod gyud ani ta sa kamo? First requirement, kalimti imong kaugalingon. Sus, purti ginato yung makapreserbar sa atong kaugalingon. Hasta gani ang atong pagsimba, ang atong tumong aron nindot atong kaugalingon. Hastas atong pagdebosyon sa Sacred Heart, ang atong gihuna-huna ang mga promises, ang mga gipangsaad nga nindot sa Sacred Heart. Pero nalimot ta sa requirement. Ang requirement aron madawat nato ang nindot, sundo nato. Pananglitan ron mo take ka og bar exam. Unsay imong ginahuna, pasar o hagbong? Or board exam. Unsay gusto nimo, mo pasar ka o mo hagbong? Wala inoy, mo take kan ikas board exams or unsa mga exams, mo pasar gyud. Pero ang number one requirement, follow the instruction. Ayaw pagbuot-buot og moingon gani nga put and X, ayaw pagput og check mark. Hagbong yo ka diha. Sunda gyud ang requirement aron mo pasar ka. Di ba? Og moingon gani nga shade, ayaw badlisi. Shade. Asawan, sakto? Di karon kamo, kinsa dinhi ang kalimtan gid niya iyang kaugalingon. Taas nga mo. Karena di na gyud maghuna-huna sa kaugalingon. Ang isultis Ginoo maura gyud ang iyang buhaton, bahala nagmasakitan. Oy, wow. Mao na sigil Ginoo kaluy iko, Ginoo kaluy iko, Ginoo kaluy iko. Ingon Ginoo, paminawa sa ako. Gusto makakang kaluy anti ka, paminawa ko. Amo na niyang gisumpayan dire ang kinsatong unsa tong ingon niya, kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an Hinuon niini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton niini. Gisaad ni Kristo in relation sa gisaad sa Ginoo sa atong Old Testament na atong gitubag diri sa Salmo. Unsa to itubag nato sa Salmo?
Ako ang Ako magpahamtang sa kamatayon. ang magpahamtang sa kamatayon o maghatag sa kinabuhi. Grabe kayo ni nga gisultis Ginoo. Siya may nagbuhat nato, siya ra say makapatay nato, siya ra say makahatag nato kinabuhi. Diri sa unang pagbasa, ngilo kay paminawon ang Ninibe, kaning Ninibe nga word dili ni katong Ninibe nga kuan lang katong giwalihan ni propeta Jonas. Ang Ninibe nahimong simbol ni sa mga tao or mga nasod. Ang mga nasod nga dili na motuos Ginoo, ang mga nasod nga di na magsunod sa Ginoo, mga matay gyud. Bisag unsa pa ka developed, bisag unsa pa ka genius ang ilang mga leaders, basta di na mosunod sa Ginoo, patay gyud. Amo na rin hitabo Russia and Ukraine. Kanisang Amerika, kaning mga dato kay mga nasod na mga matay gina sila basta di mo sunod sa Ginoo. Matod pa diri nagpangidlap ang mga espada, ang gikuan ani ang gihisgutan ani kato pamangkinaraan na gubat, pero karon oy nagpangidlap ang pako sa eroplano. Naghaguros na ang mga barko, ang mga tangke digira. Nagpanikad na ang mga ligid o ang mga pako sa mga fighting jets o mga uban pa diha. Ang mga nuclear weapons nagkisi-kisi na nga gusto na gyung mutira o mga matay na ta. Bitaw, hinulgaay, pakitaay sa ilang mga armas o mga igugubat nga mga equipments. Hinadlokay ba? Pero usa ra gyud problema diha, mga self-righteous people. Di na kamaong muwagtang sa ilang kaugalingon, di na kamaong mopaubos. Abisan sa inyong balay, testing nyo, kamong mga asawa o bana, ayaw mo paminaw sa Ginoo, mo'y paminawa inyong kaugalingon, nya sunda gid na, gubot gid mo. Gubot yun. Bungkag na inyong balay. Gubat gina. Lupad pa ng inyong mga plato, mga kaldero, mga buak ko ng mga butang diha. Patay gid mo. Unsa may makuha? Be, baliha ko no be. Kalinti imong kaugalingon asawa. Ikaw bana kalinti imong kaugalingon. Unya mo'y paminawa ang Ginoo. Moingon dayong Ginoo, asawa sunda ang imong bana sa tanang higayon. Moingon imong bana nga kaligo na day, ligo sa ka. Ana bisag hilangtan. Ligo sa ka dito. Ana, unsa man sugot ka ana dili. Sugot. Ingka, padulong mamatay ko, ay mao lagi nag-ingon ni Kristo, mas maayo pag mawadaan ka sa imong kinabuhi, pagsunod di mo nako. Kay makabaton ka niini. Sige, supaka imong bana. Ayaw kaligo, mingon na imong bana. Adto sa pikas day. Adto na natabok adto silingan. Ngano man, porte naman imong bahua. Luod naman kay kapara niya. O di, anto na nangantong higdas pikas. Pero kaligo, di ba takigan ka? Nigtakig na nimo, unsa may buhatos imong bana. Atimanon ka, hapyuron, hiloton, dados doktor, atimanon, alagaran. O di mo close inyong relationship. Before ka mamatay, close na kayo mo. Saman, ay may imo na i-prepare katong mutabok sa silingan o katong maklose mo. Hoy, tubag. Nasan? Para sa mga bana, higugmaan yung asawa, ihatag yun ang makaayo nila. Tanan nimong sweldo, tanan nimong kinitaan, ihatag yun sa asawa. Ang tanan nimong mga lakaw, imog yung ipahibaw sa imong asawa, kay imog unang kapikas. Mga bana, sige, suway ninyo limod-limod inyong asawa. Suway bakak-bakak. Di ba bungkag lampini gid mo. Putak-putak man gina, mahibawaan man ka. Labi na karon daghan na kay social media na dali kay kamsakpan nya. Bungkag pero praktisa ko no ang honesty, sincerity.
Ayaw sunda ang imong gusto nga naagi ng mga ismiringhoy. Oy, kanindot sa relasyon. Di ba? Unsam say sugo sa Ginoo para sa pare. Ha? Ang sugo sa Ginoo nga ang tanan gid nimong income sa parokya ibalik gina sa parokya sa katawhan. Mao ra gid na. Siya sa may ako Lord, stipend. O kana, mao bitanan na kay stipend kay imo na. Og makasabot ko ana. Mao sa may hitabo sa atong katilingban. Malambuon kay kadaghan anang muhog des kolekta. Nya punan pa niya atong pamaligyag slots para sa atong mga special projects, di portig yung daghanang musod, kaya naman siya mamalit. Gahapon gani, pila na itong halin. Nahalinan tag 346 ka slots gahapon, 840 na atong halin karon. Pakpak. Nindot ana. Okay, siguro moabot ni na og 1,000 or 3,000 ba ni karong Domingo. May na lang. Nya, unsa man anak ko isod ako sa kong bulsa kay ang ako yung kaugalingon, ang ako yung future. Di oy mosunod ako sa Ginoo. Ang tanan nga gihugs kolekta ibalik na ang lugar sa imo stipend. Nya kay gihunghungan mo sa kus Ginoo kanang imong stipend ipalit sa dagslot. Nga naman, di ka mo palit ang imo rang mga parokyanong may mo palit. Palit sa ko. Ang pila man Lord na po kada semana na dako sa dana Lord may na lang na ibili na nimo din sa parokya ikamatay nimo ikabalhin din nimo ana na kay nabilin diri nga tag na po kaslat kada semana palit sad ko magsigi ko kog panglingi tan-aw na ko agad ato mangutanap dapos Ginoo kana inig-ingon dito sa atong treasurer, Pader mao ni imong stipend. Kasagaran malonis man na sulti. Pader mao ni imong stipend, pila may imo aning kuhaon. Ana. Igtan-aw nako. Yay, 45,000 average 40 ana. Nako kuan pa ni ron og 5. Sus na apam pakuaan panig 10, 30. Nya kay naa man sad koy commitment para aning atong mga staff dinhi nga mutabang sa kus ilang mga problema. Kuhaon lang nako 5, labing dako 10, the rest ako na nang iuli o ihatag sa atong mga personnel dinhi. Mao nang inana ang tumong nako nya sa man Lord gamay na lang kay ni iniglakaw pag ginako na ay pobre na adere madre mangayo at hatag lang sa dana hurot na yun ingon na yung Ginoo mas may nang mawadaan kas imong kinabuhi tungod kanako unsa man say imong pari man ka nade kay anak nako wapa na nya unsa may imong panaganan wa may dependent nimo nade kay mga dependents nako akong pamilya sa mga dagko na nila nako nya kay mangayo man tagai nya wa nako ikahatag ay sus mabuhi ra na sila bisag mamatay ka karong gabi mabuhi ra gid na sila nako bitaw no kay dagko naman na buhi man ginang manok nga mga kalam kana pa bang dagko ng tao adi nako mobalaka ana unsa may resulta sa nakita ninyo dinhi sa atong parokya og sa akong na share amazing kay tanan pagkadaghan des mabuhat nato kun magsunod tas Ginoo pagkadaghan daing mahitabo nga nindot kun ang atong kaugalingon di na moy atong hunahunaon kung dili ang sugo nas Ginoo purtit ang daghanang mabuhi daghang makaeskwela, daghan ang malipay, daghang mga improvements nga mahitabo sa atong katilingban. So mora ginay akong gauge, ang tao kung magsunod gani is kasing-kasing sa Ginoo, daghan kayong kalipay nga mahitabo sa iyang palibot. Pero ang tao gay magsunod na sa iyang kasing-kasing kining tawhanong kahakog, tawhanong garbo, tawhanong kasuko, hasta daghan kaing kadaot mahitabo sa palibot gubat pay imo to the max tension sa kalibutan magkurog-kurog na tas kahadlok sige lingian na imong tupad ngaing na siya
Ato ng kalimtan atong kaugalingon ha. Sige na. Nya mangutana niya na siya unsaon man yan, mamalit na tagslat. Ikaw nakapalit naman ko sa puni kada semana kita palit. Pareha father ba? Kada semana mo palit. Testingin ninyo, palit mo kada semana. Ikaw, mapurdoy mo sa tana, father. Palit lang gud mo. Tag sa kagatos or pilay imong available 10 pesos o palit ka kada semana. Tapos tuig abot gyud sa kaslat nga 1,000 man ni atong per slot. Tapos tuig kaabot jud kag 1,000, di ba? Palit lang kag tag 100 kada semana. Ka-afford gyud ka ana. Nya tapos tuig. Oy, so sobra usa ka slot imong mapalit. Nya kay namatay man kapagkatapos tuig. Sa may resulta. Gadto ni mos Ginoo mingon ni Ginoo kada semana jud kang nagpalit og slot. Ay wa man to kaabot og usa ka slot niyor sa dili oy ang imong kasing-kasing kay nipalit ka equivalent na to sa 1 slot para nako. Di ba? Sa ato pa nakapalit kag slot partial dinhi sa atong measurements kalibutan partial pero dito sa Ginoo kada nimo hatag sa simbahan for that purpose complete ang iyang tawag ana complete kay gano man ang ihap sa Ginoo diha magsukad sa kasing-kasing sa gugma dili sa amount the love nya kaya ibong nanglitan mopalit kag usa ka slot nya 200 ra imong kwarta karong simanaha hatag kag 200 Lord ug naa lang ta koy 1,000 gid tani 200 lang ang ako usang ihatag pun-an ko ni sunod semana pero sa matas Ginoo kompleto to 1,000 to siya nga naman ang imong gugma para mas 1,000 di ba kakuha mo nay accounting sa Ginoo unsa nakagmingon ka kini Lord nagrepresente sa akong kinabuhi ihog ko ni kolekta piso ra man na and then pero kung duna pa lang kita koy 1 million maunta ni akong ihog dinhi sa matas Ginoo 1 million na kaso lang piso ra gi imong kwarta nya naglakaw day ka ngadto pag uli kay wa na kay ikapliti ayon sa may tan-aw sa Ginoo ana porting dako ang donisyon nimong simbahan gugma. Unya sa may ibaw sa Ginoo ang labing dako sad nga grasya mahingangha unya ka inigtan-aw nimo after several years mahibong ka hala kadako aning grasyang nahitabo sa akong kinabuhi ug sa akong pamilya mahibong yun ka na nanay kalinaw kalipay na ang pagsinabtanay naapag yun ning pagka malambuon pagkadaghang mahitabo nga nindot dili gubat dili panag-away dili pag iyahay dili pag dinumtanay ang nahitabo mana na siya nindot kay na testingin na ninyo ang motisting manindog ta pagampo sa katawhan ang igsoon mudangob kita sa Dios uban sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing ug moingon kita dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa simbahang Katoliko nga sa kanunay magmadasigon siya ngadto sa katawhan sa pagpaambit sa gugma sa Dios magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa atong nasod nga ato untang mapatunhay ang panaghiusa sa tanang tao magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang nangalagad nga sila magmadasigon kanunay diha sa pagsakripisyo alang sa kayusahan magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang banay nga maghari ang gugma ug panaghiusa aron makasinati og kamaya ang tanang sakop sa panimalay magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdon Teofilo kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo.
alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga kalag sa purgatorio nga makalingkawas na sila sa ilang pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Makagagahom og mahigugmaong amahan, dungga kining among mga pangamuyo nganha kanimo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.